O niya, dire sa, niya sa lapas, no? Karon? Naamo diha ka boarding house, no? Praise God kayo. Nya, actually, mag-agi-agi raman po ning diha, ning pula or karing blue kay, na may mga prayer meeting, mga papa, mga mama niya. Abot na dito sa malayo, abot din na sa, ari tip-tip, diha sa mangga. Abot diha po sa lapas. So, mao nga, salamat kay Ginoo. Bisag asa gyud ta dadon parehaan nila. Kung makabisita unya mo mga churches pagpasidungog mo sa Ginoo. Kay nama mo'y kasinatian nga wala nila nahibaw unya maghatag na nila pagpaligon, pagpasidaan o pagdasig. No? So, mo na igsoon, nindot kayo. So, karon nining taknaa mo ato tas pagpaminaw sa pulong sa Dios. Andam na ba ta? Ako nabantayan karon kay daghan kayong wala. Asa daghan ni sila, no? By the way, chat lang mo o kanang di bitaw mo ka do kay mangita mangud ta. Gampo ta ba, Lord? Asa ka to siya, Lord? Na rapture to ko na. Paibaw jod nga asa ta mga igsoon kay ro. Lisod biya po tatay ta. Basing ang pastor bay nabilin pag rapture lisod biya po ning tatay ta, no? Mangita kita mga igsoon. So, nining tungora maato tas pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ato ta mga igsoon sa Mateo kapitulo 12 versikulo 46 hangtod sa 50. So, og namoy mga King James nga Bible, sugdi na ginanyo gamit lisod, ray sugod. Sugod ray lisod ana. Sugdan na nato gamit, no? Okay, Matthew chapter 12 verses 46 to 50. Magapamarog unatang, barog unatang tanan mga igsoon. Ingon ang pulong sa Dios. Matthew chapter 12 verses 46 to 50. Samtang nakigsulti pa sa Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan og mga igsoong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas kay gusto makigsulti kaniya. 47. Unya, usa sa mga tao nga didto miingon kaniya, ang imong inahan og mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong mga igsuon? 49. Unya, gitudlo niya ang iyang mga tinun-an og miingon, tanawa, mao kini sila ang akong inahan og akong mga igsuon. Kay ang akong inahan og mga igsuon mao man kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, daghan kayong salamat nga karong adlaw. Ikaw gayod, personal nga makigsulti sa kada kasing-kasing og huna-huna. Nagaampo ako o Dios nga di mo labay nga kawang ning imong mga pulong. Kundili matngunan gyud namo, hinumduman gyud namo ni sa among mga pagkinabuhi. Salamat Lord nga matulid kami niini. Ang mga hiwi namo nga mga prinsipyo pulihan nimo sa matarong og langitnon nga mga prinsipyo magagikan sa imong mga pulong. Salamat Lord nga walay batuon nga mga huna og kasing-kasing. Ang tanan sama sa maayong yuta nga magdawat sa maayong binhi nga maong imong mga pulong. Mamunga kinig kaluwasan sa matag usa ka mga kinabuhi. Salamat kayo o Dios nga dili kami mabira sa among kagahapon. Bat magpadayon ang kabag-uhan, paglambo ug pagbunga. Ingon nga kami o Dios imuhang mga tanom sa imong parasan. Maghatag kami bunga, mao ang kahimayaan diha kanimo Ginoo. Lord, ang tanan nga maabot niining maong mensahe, walay makaikyas og dili gayod malaktawan sa imong panalangin. Salamat kaayo Ginoo nga ang tanan maabot niini mahimong mamalig-on. Dunay refreshment o Lord.
dunay revival and restoration, Father God. Sama sa suod nga higala, ikaw, O Dios, mangumusta sa imong mga anak karon, pinaagi sa imong mga pulong. Mani ang among mga pag-ampo, ug madawat namo ang langitnon nga kaalam, pinaagi sa tabang sa balang espiritu maikinabuhi namo ni. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Magapanglingkod ta. Karon nga kabuntagon, ang iya sa Dios magbuhat sa iyang kabubuton. Kanang naas imong tapad, ingnang iya halagi ka sa Dios. Pangutan aba, kay basin og nagduduha pa na. Now, parang mas masabtan nato pag-ayon kung asa ka nasakop, tua gyud po ka nagpailawom. Tinuod? Kung asa ka nagpasakop at tua gyud pod ka na ilawom. Tua ka nagsunod, tua ka naminaw, tua ka naghatag og panahon, tua ka nagsuporta, tua gyud ka dito nagakanunay, nagapailalom. Now, mas masabtan nato pag-ayo kini si Matthew. Iyang giwali nga si Kristo mao ang Misaya og ang hari. Si Lucas, iyang giwali nga si Kristo mao ang anak sa tawo. Si John, iyang giwali nga si Jesus mao ang anak sa Dios, mura only begotten son. And ingon si Mark, sa gospel sa Mark, ingon siya nga si Jesus mao ang alagad, ang baka, ang ox, ang magdadaro. Siya ang servant. Munay makuha nato sa upat ka gospel. Dapat nakaila ta ana, kinsa na giun sa nila na pagwali. Si Mateo iyahang audience mga Hudiyo. And that is why kung imong tan-awon, no need ni Mateo i-explain further ang iyahang pagtudlo because ang iyang giwalihan well-oriented sa balaod o sa mga prophecy. Dili sama kang Luke nga ang iyang gisultian Gentile or Gentiles. We say Gentile because nag-focus siya ngadto kang Theophilus. So si Theophilus usa ka pangulo, usa ka tawo nga dako kayo ang iyang posisyon pero Gentiles. But Theophilo, ang pangalan usab nga Theophilo, may kahulugan siyang katawhan sa Dios. So either nagsulat si Luke ngadto kang Theophilo nga mao ang pangulo nga hintel or generally sa katawhan sa Dios. Kay pareho man ang kahulugan niya. Sabta na to. Pag-abot sa verse 12, great opposition ang nahitabo ni ini. Ang context no, atrastas background, ang kasabot gyud tag ayo. Nganong guys got si Lord og pamilya ane. Atrasta ang giisgutan sa chapter 12, ilang ginganlan si Jesus og giyawaan. And this Sadducees, the scribes, kining mga manunulat sa balaod, mga experts sa balaod sa Hudyo, experts sa prophecy, sa book of Pentateuch, mga eksperto kayo ni sila, leader, niupaw sila og ayon ni Jesus, bisan sa kadagan ngayang milagrong gipanghimo, dili gyapon sila motoo. May tag dili motoo, dili nila ma-accept, dili nila madawat. Dili nila i-accept si Jesus. So si Jesus pag naghimog daotan, tanawa, wala siya gihimong daotan. Example lang kung makabuhat siya. Di yun ni mao, pero magbuhat siya maayo, giyawaan. Nakapalayas ni demonyo kay si Beelzebul may naan niya. Ano ba yung SpongeBob? Ang amahan sa tanang demonyo naan niya. And dagan sila kanang ilang gipasangil ngadto kang Kristo. So doon ay gitawag og great opposition. And notice, ang katawhan ni ini nga time, undecided pa sila. Ang ilan ang nabantayan, kining gipang tudlo niya, kakaiba talaga. Nagtudlo siya, uban ang kusog ug ang gahom, ang otoridad.
Unya, ang iyahang milagro nga gipangimo, dili mabuhat sa mga tao walay Dios, but undecided sila. Ang nakadesisyon lang gyud nga mosunod ni Kristo, iyang mga tinun-an. Kanang nasimong tapads, murag, wa pa na kasiguro ba? Lingi-lingi ka, murag, kani, decided ba kani? Nakadesisyon ba yun kaning musunod sa Ginoo magkinaunsa? Napa mo? Napa bata mga igsuon? And that is why, ang iya lang mga tinunan nga nag-uban-uban niya, maoy na nahimo nga makita nato. Pinaagis itong pagtunog, pagbasa nga, sila lang yun ang nidawat ni Jesus. Therefore, they belong to Him. And Jesus belong to them. So nagisgot na si Lord karon og pamilya. Because ang chapter 12 nga Great Opposition, ni katap, dili lang ni sa Juda. Dili lang ni sa tanan gyud nga mga kasikbit nga diin naabot gipanugilon ang mga nabuhat ni Kristo. Kadaghan mang chismosa sa una, wa ray vlogger. Pero ilang i-chismis, wala si Jesus, grabe itong buta nito, nakakita na. Si Jesus, grabe ito. Karon vlogger naman tanan. Nya sa hearing karon ningong, you are not an ordinary Filipino because you are a vlogger. Nagamay na lang may ordinaryong Pilipino. Kay vlogger mo kuno tanan. Napatoy niingon og mainjikan kag tong sa COVID, no, mahimo nang inigabot 2024, mahimo ng zombie tanan. Wa man na zombie. Mahimong vlogger mo hinuon. Naunsa naman eh. So, nakita na to. Nga daghan kayo mga tao. But ang mga tinunan ni Lord, nidawat sa iyaha, nisunod sa iyaha. So they belong to Christ and Christ belongs to them. Nakuha na to? So nagisgot siya karon og family sa okasyon nga pati ang iyang pamilya naabot na sa balita o gusto na nilang atuon si Ginoong Hesus. Ang senaryo daw, oy, grabe naman ni ato sa siyang sultian nga dili pod. Kuan kay grabe abo, tibok nasod na upos naman eh. Grabe naman ni delikado naman noon ni siya eh. So gusto silang makikita, makigsulti ni Jesus. Refrain lang, hinahinay lang ka. Grabe po ng imuhang mga lahi po ng imong pagtulunan. Ha? Atong analyzo ni og ayo. While he yet talked to the people, behold, his mother and his brethren stood without. Now listen to this. Mag-imagine gani mo ni Mary, ayaw mong sigig imagine nga virgin nga dalaga. 33 na ang edad ni Jesus, nalansang siya, virgin nga dalaga, gyapon siyang na naman siya mga igsuon. In fact, upat siya mga igsuon ni uban niya sa ministry. Naligon ni silang mga tinun-an sa panahon nga gibayaw na si Kristo. But appeal ni siya, munang natay kitawag og half-brother of Jesus, si Jude. Ang kitawag lang Saint Jude, si Jude, half-brother of Jesus. Nganong half-brother of Jesus, kay si Jesus lalang sa balang espiritu, si Jude, si James, si Simon, o si... Nalipat ko sa usa. Nasulti na ako si James? Anak ni Jose o ni Maria. So listen to this. Niabot sila inahan og mga igsoon. Ang concern nila ani si Jesus kay ang naitabo daw siya mo ay nahikahimo og dako kayong kaguliyang. So niadto sila dito, gusto silang makigsulti kang Jesus. Maybe hinahinay ra dia, brad. Unsa man ning imuhang kalmara, grabe naman kakayo. So, behold, his mother and his brethren stood without as gawas gatindog, desiring to speak with him. Gusto silang makigsulti.
naa sa gawas. Next verse. So, imagine na lang ni, nagpadayon si Lord og wali, nagpadayon siya tudlo, and suddenly, doon na nitingog sa congregation. Sir, excuse me, sir. Naabot himaman nimo nas gawas og mga imong mga igsoon, sir. Then one said unto him, Behold, thy mother and thy brethren stand without, desiring to speak to thee. Mo man ay gisulti sa tawo. Ningon next verse. But he answered and said to him, kadtong tawo nga nistorya, iyang gitan-aw og iyahang gitubag. Kadtong tawo nga nisugilon niya, nakakuha siyang atensyon. Imagine na lang, muhunong sa siya gwali, kayang entertainon ang usa. Nihunong siya og iyang giingnan, who is my mother and who are my brethren? Kisa may ako igsuon. Kisa may ako inahan. Naminaw ang daghang mga tao samtang nagsulti siya sa usa nga ni-interrupt samtang nagwali siya. Next verse. Ingon ang verse 49, and he stretched forth his hand towards his disciple. Nga na siya. Or wa ko kabalog asa ang position sa mga disciple. Maybe the other yung likod. Nga na siya. Dira? Iyang gitudlo. And then ingon siya, and he said, Behold my mother and my brethren. Sa Bisaya pa, ningon siya, kinsa man ang akong inahan og mga igsoon. Tanaw mo ani. Tanawa sila. Sila ang akong pamilya. Sila ang akong inahan og sila ang akong igsoon. Mga igsoon. Now, muabot sa atong huna-huna, automatically, kung magisgot ganitag pamilyas, kalibutan, papa, mama, dugo, yun na, loksong dugo, muna'y pamilya. Pero si Lord, nagisgot siya, langit nun nga pamilya din he. Pamilya nga, nay usa ka kasing-kasing, usa ka una-una, usa ka tumong. And remember nga sa panahon nga diya pa siya, nag-ministry pa siya, bisan ang iya mga igsoon, wala mituo kaniya. Gani, miadto pa sila ni Jesus, oy, gusto ka magpasikat? Lakaw dito, ayaw diri, kay kaila ang mga tao diri, silingan nato diri, nakaila nimo. Kay ningon ng Bible, kay bisan iya mga igsoon, wala mituo niya. Nakuha na to? Balik ta diri. Nag-isgot reg spiritual family, those who accept and believe in Jesus. Napamatud-an is mga disciple because ilang gibiyaan ang naa nila, aron lang yun, musunod ni Kristo. So dili ka mayong nagtuo ka ni Kristo kung wala po ka sa buhat. Because onya, makita nato na. So, sila, tanawan ni sila. Sila ang akong pamilya. They belong to me. And I in them. Muna ang gisulti. Why? Ingon siya sa verse 50. Kay ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan, mauman ang akong igsuon og inahan. Verse 50. Tanawa, verse 50. For whosoever shall do the will of my Father, which is in heaven, the same is my brother and sister and mother. So, karon, kung iya ka sa Diyos, kung iya ka sa pamilya, you belong to the church. And wa ko ilabot, inyo mo yung unang church, dako nga church, gamay nga church, unsay porma sa church, gasimba mong gainganara, or gasalot mong snapping nga nagdayeg, or gasimba mong nagsayaw, naglugso, wa ko ilabot. Yes, you belong to the sect. Ang pangutana, sakop ba ka sa pamilya sa Diyos? Nahimo bagyod kang tinuod nga anak sa Diyos? Kaya sa Biblia, bagyod mga igsuon doon ay mga anak sa yawa. Before tamuadto ni Ana, kung bilong ka sa maong family,
ang gimbuhaton sulod sa panimalay common ninyo tanan. Amen? So ang papa manghugas og plato, pwede pod ang asawa, pwede pod mga anak. Bisag kinsa nila maglunga, kay bilong sila. Sad to say, dunay mga membros atong pamilyang murag bisita kanunay. Di mo tabang. Katong naigo, mirise, unag uli. Tinood? Murag bisita. And muingon na si Kuya Jonel, oy, Jim, ayaw na gilabti ng hugasan. Ayaw na panilhid yang. Ayaw na nang kuan na arjan. Kay mubisita tos pastor, siya rin manghugasan na ron. So, normally, ang bilong sa family, maoy magbuhat sa mga buluhaton sa pamilya. Tama? So, ningon si Lord, if you belong to the Lord, if you belong to Him, you will do the will of the Father. So, kung nakakasasulod, kung naghatag og estudyante ka sa Baiso, naghatag og thesis inyong professor sa Baiso, adto ka mo sulod sa UB, unya ang mga project sa UB mo imong himuon, dili, di ba? Kung asa ka nabilog, mao na imong buhaton. Unsa ilang ginapangimo, diya mo na imong pangimuon. And dagan kayong Christian dere na apil na sa pundok ni Elias. Pati mga Christian, sabak na diri, dali diri magkinalay nga na. Huy! Sa una naman si Dungkoy naman ang tatong una. Itong naipit. Naipit ko ani ba? Dili normal. Nga inig-abot sa bisita, manghinlo sa inyong balay, manglaba dito, manghugas, magtrabaho, inig-abot sa inyong bisita. Because ang mubuhat yun anang mga gimbuhato na mga sakop sa pamilya. Therefore, kung nag-ingon kang sakop ka sa Diyos, atong buhaton ang gisulti sa Diyos. Daga na to, Lord, dun sa mangyoy imong kabubuton. Paminaw ra ko kayo. Kining tawong mangutanag unsa mangyoy imong kabubuton, murag tawo ning way basa-basag Biblia. Di ni ikaw, nanis mong tapad. Nga naman, ang Deuteronomy 29 verse 29 nag-ingon, paminaw, all secret things belongs to the Lord. Ang tanang tago, nakatago nga mga butang sikrito, iya sa Diyos. But those are revealed, those which are revealed belongs to man and to their children. Why? Nganong ang katong gipadayag maoy para nato o para sa itong mga anak? Kung sa sumpay, aron buhaton nila ang tanan nga akong gisugo diya sa kumbalaot. Sa ito pa, ang kabubuton ni Lord, wala na tago, di ana, nasulat na. May mga pagyapon ka, unsa magoy kabubuton ni mo, Lord? Di ana, nasulat na. Gi-reveal na ni Lord, nasuwat na. Wala diya. Aron buhaton. Magsige pa mag-Lord, katong mga wapan ibaw, katong mga sekreto, Lord, unsa man gyud, Lord? Nga akong hinayhay ron. Gasimba na ha, pero gahuna-huna ginayhay. So, tanawa ragon ang nagtuman. Napa mo diha? Kundi ka sa GNT kaya ang imong trabaho, delivery ka. Mukalit kag sulod dito sa Shikes, luto ka dito pizza. So dili na imo ha. And that is why dapat makasabot gyud ta og ayo nga kung asa ka nabilong, tuwa ka nagpailalom, kung unsay balaod diha, mao nay gusto, mao nay may tabo. Magka problema gyud ang pamilya kung ang family na ay balaod pero na ay di mo sunod. Amen? Pag moingon ang pamilya,
nga anak, eskwela tatanan. Mangutang me, mamaligya may kalubinhan, bahalag. Pati among kidney, baligya. Humanan yung eskwela, ayaw lang dyan yung mag-uyab-uyab. Kung naay manguyab, magka-problema kayo. Tama? Because gilabag ang balaod sa pamilya. Amen? Gilabag man. So magka-problema yun na siya. Same thing sa atong pagpailawom diha sa atong Diyos. Kung mubulag yun tas iyang gusto, kung mubulag yun tas iyang kabubuton, magka-problema yun ta. Kaya sa mga kami, nangapakyas me, ang ubang mga batano nangapakyas pa, katong magsuway-suway pa lang, paminaw yun mo kayo. Dili, yun sa yun. Dili sa yun. Di ni parihag drama, nga naay script. Na-script ba? Nga lamigid kayo ang drama o niya. Imong makita nga happily ever after. Ing anak, kanunay ang ending. No, walay happily ever after kung wala kay desisyon nga pabor sa kabubuton sa Diyos. Makaingon lang yung ka-happily ever after kung sige kang nag-antos pero di arag yung kas Ginoo gapailawom, gasunod, gasubmit, naminaw, nagpabilin. Happily ever after na. Pero kung Kristohanon ka, ang pagbuot, may nga nadayanta sa itong mga pag-ampo, no? Ang imong pagbuot, maoy matuman. Ingon nga kinigituman diha, buhaton no sab. Di ba? Nga na? Thy kingdom come and your will be done. Nga nung nag-ampo man tag thy kingdom come, your kingdom come. Because ang kingdom, ang paghari, ang pagdumala, dili iya sa Diyos, kita ray gabuot. So nag-pray ta, Lord, your kingdom come. Ikaw mo'y maghari. And kay siya na may naghari, ningon na ta, and your will be done. As it is in heaven. Gibuhat man ni diha, ngimong kabubuton na sunod. Direport, kay niya naman kadre, mahitabo na po niya sa akong kinabuhi. Ang problema kay, Mingon raman tag, belong ko ni Christ. Kristohanon ko, pero ang kabubuton, dili di ay. Ang sa Diyos, kung dili ato agyapon, problema na siya. And kining akong wali, mga igsoon, gikag pagsugod, anton mahuman high pitch ragyod. Usbo na ako, ingon akong wife, init kayo aton church day. Unya, imong wali, perting taasa. Kaana-ana, nagid sila di. Sige. Ato ning paspasan. Ato tas John chapter, Matthew 7 verses 21 to 23. I tell you, dunay mga maayong buhat nga dili kabubuton sa Dios. Sa siguro ang kanang imong gibuhat, oy wala man ko nanamak og tawo or wala man ko nakapasakit og tawo, wala man ko nangilabot og lain. Just mind your own business kay ako po, murag po ni akong business. But I tell you, dunay gitawag og maayong buhat sa panglantaw og sa standard sa tawo, pero sa mata sa Dios dili makapalipay niya. Matthew 7:21, not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. Lahat, Ginoo. Kabantay ba mo mga igsoon? Thrilling kayo takaron because ang tanan nga predicted nga mga earthquake sa mga kanasuran nahitabo na. Usa sa iladong Pilipino nga preacher mga igsoon sa Manila, nagsagit siya, Myanmar, dadalawin kayo ng Panginoon. Wa gyud naminaw ang Myanmar. Nga na siya, uyugon mo, wa gyud naminaw. Nabot gyud ang panahon. Ang kita pod naapod. And listen to this. Dili na mo abot ang 24 hours na napoy linog. Kung nag-monitor mo karon sa report sa Facebook, Manila na dapit, Luzon na dapit ang gisigig tayo. Kay diri mo tos Davao? Diris Davao dayon nilinog sa katigbian atong Miyerkules. Dayon gasigi na og diris ato sa Bohol, katigbian. Dayon niabot na didto sa Samar and then niabot na didto didto na gyud sa Luzon. I-check na ninyo.
And ginagmay pa lang ni. Warning pa lang ni. And dili ta mahadlok bisag unsay mahitabo. Giingnan lang yun ka, be prepared. Kay imong hunahuna andam, imong kasing-kasing andam, di ka mahadlok. You know what? Kung musakay ko og barko o kabalog, yung kung musurvive ko og malunod. Why? Prepared mamang kadaan. Inigkalunod gyud ane. Simple ra gud ayo jud ka paratol-ratol kay imbis nga nakasurvive lang unta ka. Giatake na noon ka namatay na hinoon. Wa na lumos. Relax ra ka pag vlog nga igsuon, di galuta-luta na ko nga igsuon. 1 million views day na ni sikat. Unsa day mo? Kalma ra ka bisag unsay may tabo. Now listen to this. Kining ginasultis Biblia, dili gyud ni mapakyas. Manghitabo og manghitabo gyud ni kay kabubuton ni sa Dios. Now ang pangutana, andam na bata ikaduha, are you doing the will of the Father? Kay ngano man, abi nimo matarong ra ning akong gibuhat, insakto ra ni. Atong i-prove kung sakto ba. Ningon diya, not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father in heaven. Ala ka? Di ba? Di ba ningos Jesus dito sa Matthew chapter 12? Ang akong inahanog mga igsoon kadtong nagbuhat sa kabubuton sa amahan. And in his Matthew 7:21, si Jesus niingon na po siya, dili ang tawang tanan nga nagtawag, Ginoo, Ginoo, makasulos gingarayan sa langit. Kung dili kadto rang nagbuhat sa kabubuton sa amahan nga tuas langit. Now listen to this. Nang reklamo sila because may mga gawain sila na sila gipambuhat na mga matitino, nindot, mga maayong buhat. Next verse lagot tanaw na to. Ingon ang next verse. Many will say to me that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? Wa ba da amin ang wali, wa min nang nyo sa imong ngalan? And in thy name cast out devils? Tanawa to, Lord. Pag ingon ako sa dakit, hawa mo din. Nangahawa itong namuyo sa dakit, Lord. Dalakit na sa mua. Balite. Lord, nagpalayas may demonyo. And akong gihikap iyang gwiter, iyang giluwa, Lord. Ha? Maayo mga buhat na eh. Tama? Wa sila din nangawat ng urakot. Namuhat sila, mga maayong buhat ni. And in thy name done many wonderful works. Naghanas milagro mo nabuhat tungod sa imong ngalan. Verse 23. Niunsa si Lord. He said, I will profess unto them, I'll never knew you. Depart from me, ye that work iniquity. Tanawa ra guni. Ningon si Lord, pahawa kamo sa akong atubangan kay wa gyud ko kailan ninyo kamong mga magbubuhat og dautan. Which sa dautan da itong ilang gipangbuhat sa verse 22. Duna kay gipangbuhat nga kaingon kag sakto pero sa tubangan sa Dios dili uyon siyang kabubuton. Hatagan mo na ako. Best example sa Bible mga igsoon ang managsuong si Marta ug si Maria. Pag-abot ni Jesus, because usual, pag mobisita si Lord ani nga dapit, muhapit gyud sa balay ni Maria, Marta og ni Lazaro. Andito abi-abihon siya, pakanon siya. But this time sila maoy target, sila maoy tuyo. And ang tuyo ni Lord is walihan sila, tudluan sila. So pag-abot ni Lord dito, the Bible says, and Martha welcomed og nag-abi-abi. But Mary sat down on the floor. Lingkod na dito sa tiilan ni Jesus si Mary og naminaw. Samtang si Martha dito sa kusina. Gasugba siya isda, basa ang sugnod. Gahuyop din, katadtad siya dito, ambak dito kay palit coke.
Akong gi-imagine na sa tong panahon karon. And then si Martha na busy og ayo, and then gibira niya ang kortina, Lord, ingna nang akong igsuon nga tabangan sa kuno. Anay tahod gamay. Lord, pwede ba nimong ingnon sa na akong igsuon nga tabangan sa kita bitang mga unan ni ron. Istorya ra taon niya, Lord ha. Pwedeng ingana, medyo may paggalang ng konti man din. Lord. And Jesus said, Martha, Martha, naglibog ka, nataranta ka, nabalaka ka, naguol ka, nabugatan ka, nasakit ka, nalisang ka sa daghang mga butang o saraman unta ang gikinahanglan. Sit down dire, kauban si mong manghod, paminaw. And sometimes worry na kayo, magunsa man ko, mag-sideline ko, magbuhat ko, magdaghan na kita kitrabaho. Wa na panahon mo lingkod, mo basa siyang pulong. And how can you know the will of God? How will you know? Usaw ni mo pagkabalo, mauni gusto ni Lord nga di man mo basahon. Walay lawyer na to dire. Ang mga lawyers, suito kay silag balaod because mauna ilang ginatun-an o ginabasa. Pero dili excuse sa Christian nga pastor, okay ra ko, wala ko'y alimuhag, wala ko'y kaalam, wala ko'y kalibutan na ng pulong sa Ginoo. Hindi man ko pastor. Ikaw rin magbasa na. Ikaw may wali. Dili na excuse. Kay ang tanan nato gisugo gyud tang magbasa og mamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang pinakaganahan kay na akong tan-awon before ko nahimong Kristohanon, kanang tape sa Swertres. Na numero nga naglayog, analyson day na ako na, kini 169 gini niya, Rumble. Ano? La na eyeglass 66. La ilong niya 7. 667 magawas ugma ani. Ila no tana. Nya kanang tungets. Alam niya kanang tungets oy. Kay kanang tungets pautok kay man ang sugal. Nga og ako ning ilambay makasapaw man siya ugang gani. Daghan pa mang braha. Grabe gyud, lami kayo. And that is why pag ingunana na nako ayay. Ulahe jud ko gamay kay ito na tagtulo na gakurom na. Ulahe jud ko gamay. Ang akong buhaton palit kog daghang braha. Na ako'y tagtulo, tag-upat nga reserba kay inig human ang patuktok kay manok. Balik nas barracks. Magsugo naman na yung dula, piso-piso hangtod 5-5, deng 20-20 na. Ana, nya karon kay wa may mga baraha, nya di mo ko kayo kadula kay mauwahi ko. Palit kog baraha. Di ko kaduwa, so mag-abang sila. Tong, sa baraha ba? Tong. Medyo na'y ganahan kay nako. And that is why, klaruhon yun nemo. Kay kagahapon, bilong mangkas kalibutan, so mautoy imong mga habit, pamatasan, kimbuhaton, ganahan, tinguha. Nakaroon kay naa naman kas Ginoo. Alas 3 na dyan ko natulog. Usually date, yun naman na ni Lord basta Sabado. Karoon kay, una-una na ko, sige lang, mamatar, Gugugla City Media. I-brand out man, perting iganga, kasingot akong liog. Isayo ko kamata. Isigi kong basa, pamalandong yun, lamian, yun yung pulong sa Ginoo. Nindot kayo. Ma-realize yun mo, si David, wag yun na makak. Sa 119, verse 103, niingon si David, O Lord, ang imong pulong, mas tamis pa kaysa sa dugos. Wag yun, masayop si David. Pero hangtod nga wa pay lasa nato ang pulong sa Ginoo, ang tawag nato ni ana walay disiplina. Pareha sa bata, di siya ganahan ana, ko siya kanunay yang tilaw di ayon medyo lami na kanunay ingana man sadta magbasas pulong sa Ginoo anjo ko kasabot wag ya sabot wag ka kasabot madugay ma-realize nimo nindutam din and what kanang unsa imong ginabihol bitaw unsa imong ginaatubang kanunay mamaupo ka tanawan na itong anak Korean na tanag suot. Si tanaw Korean. Bantay mo na. Nya tanawang sayaw karon. Puro na ingon-ana dito. Kay sigig.
Hari na ta diri, no? Dili tanan. Kabubuton sa Dios. I tell you, nindot imong gibuhat, pero wala sa insaktong panahon. Mga young people, mga bata pa mo intawon, ha? Dili bot gipasabot nga bright ka, kaila ka kung sa insaktong panahon. Kita mga hamtong, dili gipasabot nga nang labay na ta, naagian na nato, di na lang ta magbantay. Kabalo ka og mag-vlog ka karon, imong gamiton ang mga mataro nga butang, pulong sa Dios, wa gyud manglantaw. Why mo share? Pero so like vlog aning mga laway, mangihi ra ka sa Facebook. Mukaon ra ka graba. Kaon ra ka magprito ra ka halublaks. Ano naghanang manglantaw? Nya, manihan. Manay uso ron. Nga guys, na 500 guys. Tanawan ning palibot guys, nanako dire gibutang. Nya katong nagtan-aw niya, samtang nag-live siya, iyahay nagpa-andars mo to, tuwan is plaza, tuwan ni dito gisuksok. Di iyahay na pangita dito. Nya siya to as distansya ka video. Di ba mo na uso ron, manihan. Og literally, tinuod yun na nga kitang tanan, gagukod, nangita o kwarta. Dili sayop, mangita kwarta, kay nidtang mabuhi. Nginahanglan ta na. Mato de ka kay CM, pwede mangayo anang manok, ma'am, sa kilo. Aning sapatos, Sir Nike, 3 mil, mangayo ko. Pwede di ay. Sunid tag kwarta. Pero si Lord ang atong top priority, dili siya pwedeng i-number 2 nimo. Siya mo'y atong top priority. Ang buhaton sa yawa, katubita si ChatGPT, ingon siya, ang buhaton na niya, tagahar niya kalingawan ang mga batanon, mga bata. Nga magsigirag scroll sa cellphone, lingawon ra niya tanang kalingawan yun. Nga warag yun mabuhat. You know what? Kung nakakadiha, ay mong huna-huna, wala ka function, wala ka plano. Muna ningon si Lord pamalandong. Kana kaning word nga pamalandong, na kay information and wa kay gibuhat. But ang information nga imong nabasa, mo imong gihuna-huna. Sa time nga naa ka sa media, wa kay gihuna-huna. Pagkaman, transfer na po. Allah, disgrasya. Grabe, video, transfer na po. Nilain og reaksyon. Naapa mo? Magbantay taani, kaya ang pinakagikinahanglan yun kayo, atong makaplagan, masakpan yun nato ang atong kaugalingon nga nagbuhat sa gusto sa Diyos. Maunta na mga igsuon. One time si Jesus sa John chapter 4, niabot siya sa tabay. Din dito mga bugtubig ang mga taga Samaria. Northern Kingdom ni, sa ato pa, mixed culture, tradition, and practices. Sagol. Ang Juda, ilang panglantaw nga sila ragyoy nagsunod sa Diyos, pero ang North, ang Samaria, capital city sa North, mixed na sila. So niabot si Jesus dito, anday babae. Ingon diha, mananapaw siya, gadala siya banga, nga buo siya tubig. E ningon siya, babae, tagay kog tubig, iuhaw ko. Ang babae mingon, Hudiyo man ka. Taga-Juda ka. Samarianhon man ko. O pamatasan nga, wala tay panag-fellowship, wala tay tagdanay, wala tay kanang panagdaitay. Nya karon mangayo ka na kog tubig. And Jesus said, kung nasayod ka palang unta, kinsa ni nangayo ni mong tubig? Kinsa nimo kasulti? Mangayo ka untag tubig pudiri nako. Ug ang tubig nga ko'y hatag nimo, maghatag ka nimo katagbawan. Niingon po ng babae, Lord, kapoy na kay gisibag balik diri. Tagay ko na nga tubig. But una niyang gisulti ningo siya, uma maning tabay, Lord. Asa man kag wapo kay timba. But nagisgot si Lord kabahin sa
bala ang Espiritu. Sa katagbawan nga nalang ni Kristo, sa kabubuton sa Dios nga matuman des kinabuhi sa tao mo'y maghatag og katagbawan. Ang mga tinun-an ni Hesus, samtang ang babayi og si Jesus nagsultihanay, milakaw ang mga tinun-an ni Jesus kay nagpalit og pagkaon. Namalit silang tinapay. Sa pagbalik niya, nakita nila si Jesus nga nakigsulti sa mong babae, pero wala nang utanan niya, Lord, manong nakigsulti man kaana nga Samarianhon man na? Mga Hudiyo ta, mahugawan ta. Kay mo man culture, mo man balantayan. Nang balaod sa mga Hudiyo, pagkadili ka Hudiyo, mahugawan sila kung naay fellowship mo. Timan ini, bisan imong balay, kung tuwa dito ang adlaw, ang anino sa imong balay, kung muagi ang Hudiyo, hintil ka, di ka Hudiyo, likayan ang anino sa imong balay. Ingana sila. So, bugat yung gayo ang ilahang pagtanaw nila. Lord, nanong nakigsulti mga pero gahilom, wag yun sila, wag yun sila. And listen to this. Ingon ang John chapter 4, 28 hangtod sa 34, sa verse 28, John chapter 4 verse 28, unya gibiyaan sa babayi ang iyang banga og mibalik siya sa lungsod og giingnan niya ang mga tawo, dali kamo og tan-awa ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na baka mao ang Misayas. Busa namiya sila sa lungsod og nangadto kang Jesus. Verse 21. Tanawan ning verse 21. Niadtong higayuna ang mga tinun-an, miagda kang Jesus. Rabbi. Rabbi means professor, teacher, magtutudlo. Rabbi, kauna. Ilang giagda og kaon sa Jesus. And Jesus replied, verse 32, apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hinsayre. Ala, na ko sikretong pagkaon. Hala, gatago-tago din siya. Grabe pa na itong baktas, layo kayong palitag bread, naara din siya tinaguan. Ingon si Jesus, I have food you know nothing about. But he said unto them, I have meat to eat and ye know nothing about. Verse 33, busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay. So maybe nagduda na sila, ba sige tagaan is babae ba? Samot na kita anig kakompromiso. Nahugawan na gini siya gayo. Kaya wala lang siya nakiksulti. Ni dawat pag yung tingalig tinapay ni nga giyatag sa babae. Kaya ningo man siyang na ako'y pagkaon wa mo kabalo. Ayay, kuyaw. So ako rang gi-expound ha? Maybe. Busa ang mga tinunan ng utana. Nagpangutananay, may nagdala ba ka kaniyang pagkaon? Dili sila kaduritsog ingon, Lord, gitagaan ka tong babae? Yay ka, Lord. Gitagaan ka? Ingon sila, kinsa kay nihatag niyang pagkaon? And listen to this. Naagyo tayo mga panginahanglanon sa kinabuhi. Og naapoy nagtagbo ana nga walay nasayod kung kinsa. Sadyang na Kristohanon ta, kahibaw gyutang ang tanang butang gikan sa Dios. Tanan nga atong nadawat. Amen. Matag gininhawa nga atong naangkon, iya gina sa Dios mga igsoon. Verse 34, si Jesus mingon kanila. Dihara, arita, verse 34 be? And Jesus saith unto them, my meat is to do the will of Him who sent me and to finish His work. Ingon siya, ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Sa kabubuton niya nga nagpadala kanako. Grabe ni no? So unsay gipasabot ane? Kung imong giilang nga ikaw anak sa Dios, susama nga matag adlaw di ka mabuhig walay pagkaon mo snacks pagani, mag midnight snacks pa. Same thing pod. Nga ang pulong sa Dios. Ang pagampo, ang pagpaambit sa gugma sa Dios. Ang buluhaton sa Ginoo daw pagkaon nga di ka mabuhi og wala na. How come nga ginhawa pa ta? Kabalo mo, buhi kay tayo ni gumagwalin, hindutas wali, amen.
pag Lunes abot og Sabado, himalat yun. Kaya wa naman po'y kaon-kaon. Di naman po'y mo basa. Wa man po'y mukampo. Mukampo rag prayer meeting. Adi pa yun mo ampo mo. Atin ang prayer meeting ning matulog. Ingon siya, ang akong pagkaon, pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Nga tuwa sa langit. Na hopefully mga igsoon, dili masayang ni nga mga pagpasidaan. Nga dili, gyud nato ipadaplin ang pulong sa Dios. Once nga ang pulong sa Ginoo mapadaplin, sigurado na nga ang atong pagkinabuhi mga igsoon, dili na usab uyon sa kabubuton sa Dios. Ang Book of Kings, First Kings and Second Kings. First Chronicles and Second Chronicles. Naka-record ning mga libruha sa tanang hari. 20 kahari sa south o 19 kahari sa north. Naka-record tanan dito. Sa nagtuon ko sa matag kinaiya sa mga hari, unsay ilang nabuhat og unsay hinungdan nganong niuswag sila og unsay hinungdan nganong naguba sila, nganong nahagbong sila, kini gyud ang pulong sa Dios mapadaplin. So kitang mga Kristohanon bisag unsa ka busy sa pulong sa atong kinabuhi. Bisag unsa ka kakapoy, wala gyud kay makaplagan nga excuse. Kung nakabalog gyud kang tinuod kang anak sa Dios, ingon siya, my food is to do the will of the Father who sent me. Kita po, di gyud na makikyas nga sa matag adlaw, bisan nalag usa ka kapitulo. Ingon ko sa mga OFWs. Bro, musta man ka diha? Pastor, gracias Ginoon, nakasignal di pa mi dire. Ingon ko, basag yun Biblia bro. Basag yun. Need yun ta. Kinahanglan yun nato ang pulong sa Ginoo mga igsoon. And karon, maybe sigitang ga-join og panimbahon. Nata kanunayas buluhaton sa Ginoo. Pero ang pangutana, nagabuhat bagyod ta sa kabubuton sa Dios, ingon nga kita nagpasakop diha kaniya. Gitawag tag one big happy family. Ang ipasabot ana nga nabilong ka diha sa Dios. Siya ang pangulo sa panimalay. And dili ka bisita, kanang nas imong tapad uyuga inang dili ka bisita. Dili ta visitors. Membro ta sa family. So kung unsay gimbuhaton sulod sa maong panimalay, sa maong pamilya, common na nato nga gimbuhaton tanan. Kita tanan makahimo, kita tanan mubuhat kay dili ta bisita mga igsoon. And that is why ningon si Jesus, look at them. They belongs to me. They are my family. Siya akong manghod, siya akong inahan, siya ang akong igsoon. Kay nagbuhat sila sa kabubuton sa Dios. And notice, sa Biblia, mas giklaro og ayo unsay kabubuton sa Dios. Ningon siya, ang kabubuton sa Dios mao nga kamo motuo sa iyang anak. Kaya ang pagtuo sa anak mao may naghatag natog kaluwasan. Therefore, those who receive, those who accept and believe Jesus Christ, nakabaton sila kabag-uhan. And ang kabag-uhan nga ilang naangkon, mao nga naa sila na bilong sa bag-o nga family. You're not belong to this world. Munang basahon nimo ang 1 John niingon dito, do not love the world or anything in this world. Chapter 2 verse 15. Because if anyone loves the world and the things of this world, the love of the Father is not in him. Wala niya ang gugma. Wala siya nagpasakop sa maong pamilya. Yes, pwede nimong dalon ang parehong apelyido. Uy, unsa day ka? Christian man ka pwede.
Pwede nimong dadon na nga pareho nga apelyido. Pero kung dili gyud ka mobuhat sa unsa gyud gusto sa Ginoo, magka-problema gyud ta mga igsoon. Leviticus chapter 18, ang iya sa Dios gitagaan ni Lord og ilahang gimbuhaton. Leviticus chapter 18 verses 1 to 5. Leviticus chapter 18 verses 1 to 5. Ang Ginoo moingon kang Moses. Listen to this. This is the household of God. Katawhan kini sa Dios, ang nasod sa Israel katawhan sa Dios. The Israelites belong to the Lord. Ang Dios mao ang ilang pangulo o kinahanglang magpailalom sila sa Dios. So si Lord, iyang gihatag ang iyang kabubuton ngadto sa iyahang pamilya, ngadto sa iyang katawhan, ngadto sa iyahang panimalay. Verse 2. Sultihi ang mga Israelita niini, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ngano man? Ing panahon na daghang Dios. So si Lord ingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios. Verse 3. Ayaw ninyo buhata ang ilang gibuhat dito sa Ehipto, diin kamo nagpuyo kaniadto. Ayaw ninyo buhata ang gibuhat sa taga Kanaan, diin ko kamo dadon. Ayaw kamo pagsunod sa ilang batasan. Verse 4. Mao na ni ang kabubuton ni Lord. So ayaw to buhata tong nasilingan. Katong direpod nga silingan, ayaw ni buhata ang ilahang gipambuhat. Ang inyong buhaton mao ni. So nasulti si Lord daw iyang pamilya sa usa ka nasod. Nga ningon siya, ayaw buhata tong gibuhat sa silingan. But gipasabot laing nasod. Ug ayaw pug buhata ang gibuhat sa dapit nga inyong atuan. Ingon ang verse 4, ang akong mga sugo lamang mao ang inyong buhaton ug tumanon ninyo. Ang akong mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Busa matngunin ninyo ang akong mga tulumanon ug ang akong mga sugo kay ang magtuman niini makabaton og kinabuhi. Ako mao ang Ginoo. So si Lord naa siya'y will, naa siya'y iyahang kabubuton para sa iyahang katawhan. So niingon siya, di ba dito man mos Egypt nako gikuha? So kabalo mo karon kung unsay buhat sa Egypt for 430 years dito mo gapuyo. In fact, ilang culture gidala na gani ninyo. Pero ayaw ninyo buhata. Next, dadon ko kamo karon sa Kanaan. Listen to this. Katawhan sa Dios gikuha gikan sa hugaw nga katawhan nga mao ang Egypt, ang nasod. Dadon ngadto sa Kanaan nga labawng gipuy-an sa mga grabe kahugaw og daotang mga tawo. So niingon si Lord, ayaw niyo buhata ang inyong nakita nga gibuhat dito sa Egypt for 430 years. Karon dadon mo na ako sa Kanaan. Ayaw sa ninyo buhata ang inyong makita dito. In verse 4, ningon siya, ang ako rang sugo, ang ako rang kabubuton, maoy inyong pagahimuon, maoy inyong pagabuhaton. And sa Deuteronomy chapter 28, gi-explain og ayon ni Lord, unsay benepisyo, panalangin, seguridad, kalinaw, kauswagan, kalipay, kahagmodyo, grami, kahagmuyo, ambot lang. Naatanan, kung magpailalom gyud sila sa kabubuton, kung magpasakop ra gyud sila sa pamilya, kung magpasakop ra gyud sila sa Dios. So naa dito ang tanang blessing. And kadtong tanan nga gisgutan ni Lord, nahimo nilang naangkon. But gipadapli nila ang pulong sa Dios. Og nagsugod na silag nagsugod na silag buhat sa unsay ilang gusto. And that is why niingon ang niingon ang judges, everyone did what was right
in His own eyes. Kung unsa ra lang gusto nga malipay sila, ilarang buhaton. Dili bot gipasabot nga nalipay kasi mong gibuhat, kana nakapalipay pod sa Dios. Karon, ni atas panahon nga wala na gyud ta makasiguro kung unsay mga manghitabo sa sunod nga mga oras o sunod nga mga adlaw. Kung wala mo kabalo, nahitabo na ang World War III. Nag-start siya sa trade war. Ni patong dayon og 104% ang Amerika sa tanang nasod nga sa China. Kita gipatungan tag 17% sa tax sa atong gi-export gibaligya ngadto sa Amerika nga mga product. Ang tanan nga mga nasod, European, ang nasod sa West, Eastern, nibalos sad sila. Nibalos pod og 84% ang China. So ayaw mo katingala nga inig-abot sa pipila ka mga adlaw og bulan, mokalit og taas og ayo ang mga presyo sa mga palaliton. And nagkaduol na ang gira dinhi sa atoa. Ang atong gobyerno ni palit na og 20 ka F-16. Kanang usa sa mga high-tech kayo nga gubat, eroplano, panggubat sa Amerika. 20. And dugang nga proposal nga inig-abot ana, mudugang pag 20. Suko kayo ang China. And malipay ta, wow. Pero ang atong utang niabot nag 16 trillion dollars pagyud na. Wa pa ka nanganak, imong ipakatawo na anay 1 billion. Utanga na. Dato natatanan. Ay wait sa pasagad ako calculate. Basta kay dako na gyud kay tag problema. And listen to this. Kami, gikan man mig among dapit nga mga farmers. Bisa na nga akong papa, mingo na, wa na'y mamunglay, pastor. Wa na'y magpasulbunglay, wa na'y mangnanom, kay gipang ayudahan na tanan. Kaon kita graba, inigabot sa panahon. Samot na kung di mo magtarong sa inyong desisyon, especially mga batanon. Humanata, gipahinumduman, Matthew 24, mahitabo, gyuding tanan. So ang tanan mahitabo man, ang panambagon mao kini, kay sakop man ka sa Dios, magbuhat ka sa kabubuton sa Dios. Kay ang iya sa Dios magbuhat sa iyang kabubuton. Amen. Daw ingon si Jesus, ang akong pagkaon maong pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Ingon nga siya, anak. Therefore, in John 1:12 kadtong mitog midawat kang Kristo, gihatagag katungod nga mahimong anak. Kay anak naman ta sa Diyos. Mamahaw, maniutog, manihapon, musnaks pa. In other words, dili ta mabuhi, kung dili ta kabuhat sa unsay gusto sa Ginoo. Pero karon wa na ka na konsensya, gahi na kay imong kasing-kasing, wala raman ko, pastor, okay ram ko, ampo ko nagsakit, nga okay ampo-ampo. Ayar ko pang lawas. Wala ampo ko nagsakit, nga okay basa-basa yung pulong. Imong hapon niya ng tulubagon. But listen, kung imog yung giila nga tinuod kang sakop sa pamilya diha sa Dios, nga tinuod kang sakop nagpailalom diha sa Amahan, diha sa langit nung magbubuhat nato, therefore buhaton nimo ang iya nga kabubuton. Sa gikaingon ko na, ang tanang buluhaton ninyo sa inyong panimalay common kung ikaw membro kas panimalay. Pero dili normal nga ang mobisita sa inyong balay mao'y manghugas, manglaba og maglungag sa inyo ha. Kung kinsa tong sakop anang pamilya mo na imuhimo anak. Therefore, kitang mga Kristohanon, kita mao'y mo buhat sa unsay nakasulat dinhi. Amen. Sige ra gyud tag kurak ni siya, kurakot ni siya, way utok ni siya, grabe ni siya.
Pero kita di ay mismo nga nahibaw kung sa inaa dire wala nagbuhat. Magbag-o ta og maghinulsol mga igsoon. Ayaw gyud usiki ang kapanahonan. Ayaw usab og usiki ang mga wali nga imong nadunggan. Ayaw usiki ang mga pulong nga imong nabasa. Kay sila ang mulig-on, muluwas, manalipod kanimo sa umaabot nga kalisangan. Sa umaabot nga makalilisang, dulum, ngit-ngit nga mga adlaw. Naa kay kahayag, kalig-on o kasiguruhan, nagagikan sa kabubuton sa Dios. Nasabta na to mga igsoon. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat sa imong mga pulong nga among nadungog, amahan. Karong adlaw na expose, nasakpan gyud minimo, nasakpan namo among kaugalingon. Nga Lord, unsa may kabililhon sa tanang schedule, sa tanang relihiyosong butang nga among gibuhat, unsa may kapuslanan niini? Kung wala di ay may nagpailalom kanimo, kung wala di ay may nagabuhat sa imong kabubuton. Sama nga kami mukaon sa matag adlaw. Himuha usab o Lord ang among kasing-kasing nga magbuhat sa imong mga pulong, magbuhat sa imong kabubuton. Daw o Dios, dili mi mabuhi kung wala kining maong mga gibuhaton. Salamat kayo sa imong pagbadlong, sa imong pagtudlo. Salamat Lord nga kaming tanan na igo sa maong mga mensahe. Salamat kayo mo kaming ligunon. Ang pinakatinuod, amahan, mao kini na wala gyud may mahibaw unsay sunod nga may tabo sa sunod nga oras, sa sunod nga adlaw, sunod nga bulan ug mga kapanahunan. But O Lord, tabang ilang gyud kami nga makapadayon gyapon kaming makapailalom sa imong kabubuton. And your will be done in our lives, O Lord. Salamat kayo Ginoo nga bisan pagani nga ang dili nimo kabubuton nga nagapangitabo sa among kinabuhi, bunga sa among kaugalingong mga desisyon o kahakog o Ginoo. Nagaantos kami pero gitabangan mo gihapon kami o Ginoo. Salamat Lord nga dili makawang. Nagaganti ka, nagapanalangin ka, nagahatag og katubagan sa among mga panginahanglanon, nagahatag og seguridad sa matag usa nga nagabuhat og nagpailawom gayud sa imong kabubuton o Ginoo. Daghan kayo ang nagtawag. Nagsangpit kanimo pero ingon gyud ka nga dili ang tanan nga nagsangpit makasulod sa gingharian. Kadto ra gyung nagbuhat. Mao nga O Lord, I pray nga walay tawo, walay nagapasilong, nagauban sa maong buluhaton nga nagatawag kanimo apan wala nagsunod sa imong kabubuton. Kaming tanan hatagig kasing-kasing nga mangandoy magpailalo mubuhat ug mosunod sa imong kabubuton, amahan. Salamat kayo Ginoo. Salamat sa imong mga pulong nga among nadawat karon. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imong kaayo o Ginoo. Manindog tang tanan mga igsoon. Pabilin nga mag-focus diha sa Ginoo. Just bow your head and close your eyes. Sa imong pagbarog ayag